Diri sa mubasa kita na magpasalamat kamo sa Dios Amahan tungod sa tanang mga butang. Kasi giingon sa Ginoo mga igsoon, pinali sa kanunay magpasalamat kamo kamo sa Dios Amahan tungod sa tanang mga butang. No? Ingon siya magpasalamat, kanunay kitang magpasalamat. No? Kanus kita magpasalamat, ingon siya sa kanunay kita magpasalamat. So kining pagpasalamat di ay mga igsoon, dili lang ingon nga pagabuhaton nato kini every birthday magpasalamat kita tungod kay birthday nato, no? Kung dili ingon siya sa kanunay. Sa kanunay mga igsoon. Ngano man tungod kay kita mga igsoon nabuhi kita o na-enjoy nato ang mga blessings nga gihatag sa Ginoo nato kada adlaw. Segundo, minuto, oras-oras kada adlaw sa atong kinabuhi. No? Sama pananglitan niining hangin nga atong ginahanggab. Usa kini kadako nga panalangin sa Ginoo mga igsoon. Ngano man libre kining gihatag sa Ginoo. Una nga pasalamat kita kaniya kada adlaw sa atong kinabuhi, no? Dili lang ingon nga magpasalamat ko kay birthday nako. Dayon pag human sa birthday kalimtan ng Ginoo wala na magpasalamat. Kung dili unsay giingon sa Ginoo, sa kanunay magpasalamat kamo sa Dios Amahan tungod sa tanang mga butang. No? Tungod sa tanang mga butang, muna hinungdan nganong magpasalamat kita sa Ginoo. Mga butang nga atong nadawat sa Ginoo. Unsa man ang mga butanga? Taghan kayo, dili maasoy sa pulong siguro. Dili na to ma-enumerate, maisa-isa. Ang mga butang, mga maayong butang nga gihatag kanato sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Kanatanan hatag sa Ginoo muna mga igsoon. Ingon ana kada kining kalibutana. Naghatag siya og yung kinabuhi. Kini pulong mismo sa atong Ginoo. Ha? Pulong mismo sa atong Ginoo. Ingon siya, busa ingnon ko kamo. Ayaw na kamo ba ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalanon ug ang lawas labaw pa kaysa bisti? Okay. So, ang Ginoo, mga igsoon, ang atong Ginoong si Kristo, naglantaw siya sa mga tao, iyang nakita nga ang mga tao diri sa kalibutan, puros naas kabalaka. No? Puros naas sa mga worries. Sobrang kabalaka sa tao bahin sa iyahang kaugalingon, kung unsay iyahang kanon, kung unsa iyang imnon o unsa iyang ibisti. No? Nakita nato dinhim dapita mga igsoon ang gihuna-huna sa tao puro material nga mga butang. No? Nakita sa Ginoo nga dunay usa ka butang nga mas importanteng tagaan og focus sa mga tao apan wala nila nabuhat. Kundi ang ilahang hunahuna naka-focus na lang sa mga butang nga material. Munang ingon siya, ayaw na kamo pagkabalaka. No? Kung di isip tao, no? Ingon nga tao kita, dili mangyud nato malikayan nga mabalaka ta. No? Dili nato malikayan nga dili ta mabalaka. No? Example, sila magpugas, wala sila mag-ani, wala sila maghipos ngadto sila ang mga buos o mga dapa. Apan unsay gingon? Gipakaon sila sa inyong langit nung Amahan. Tinuod man gyud, di ba? Tinuod. Una to nga kini siya ang mga langgam man gani. Dili na kabalo sila magpugas, dili sila kabalo maghipos sa Amahan nga Dios. Kamo pagkaha nga labaw pa mogbili kaysa mga langgam ingon siya. O kinsa man kaninyo